Good day og mayong adlaw sa tanan natong mga OFW nga naminaw diri sa atong program sa YouTube, ang OFW Cebuano Bible Study. Ang ginaot ko nga nakas kapiskay sa panglawas. Ug karon mao na ni ang atong ikaduhang lesson sa atong Bible study sa series nga atong pagabuhaton ng igsoon. Ang ginaot ko nga nagmalipayon ka kung hain ka man karon nga dapit sa tibuok kalibutan sa atong mga OFW sa nagkadaiyang kanasuran. Nagpasalamat ko nga ikaw nagpadayon sa pagpaminaw o pagsunod diri sa atong program sa YouTube, ang OFW Bible Study. O daghan tag mga hisgutanan karon kaning OFW nasayod ko nga lain-lain nga mga problema mabud sa itong kinabuhi, naa sa kwarta, sa problema sa pamilya, problema sa relasyon, mao gini mga problema sa OFW. Kaya ako mismo isip ko sa OFW kabalo ko mo kini problema nato. O ikaw do na kay mga concern, mga pagampo, ipadala ka na pinagi sa email o dili ba ka pinagi sa pag-text sa ako ang number nga akong ihatag human ning atong Bible study karon o ang akong email address sa akong ihatag ganimo. So padayon maigsoon sa pagsunod ning atong programa sa YouTube, ang Cebuano Bible Study. Nasayod ko nga ang Dios paguban ka nato og bagiya sa atong paglakaw isip nagtrabaho ta OFW o para sa atong pamilya. Padayon sa atong pagtuon o ato nang babati ang atong Bible study. Kaya salamat. Ania si Brother Lloyd Galion. Nadamgo ako kanimo unyo sa hinano kong pagkatulong. Ikaw nagasudo ka na. Ang pasiuna sa libro ug ang katapusang saad ni Kristo. Atong basahon ang buhat 1, versikulo 1 ngadto sa 2, matod pa. Binahal kong Teopilo, sa una kong sinulat gisgutan ko ang tanang butang nga gibuhat ug gitudlo ni Hesus sukad sa pagsugod niya sa iyang buluhaton hangtod sa adlaw nga gibayaw siya ngadto sa langit. Wala pa siya bayawa, gipahimangnuan niya pinaagi sa Espiritu Santo ang mga tao nga iyang gipili nga mga apostoles. Daghang mga tao nagsulat og dili maihap nga mga libro diin kung ipalinya mahimong dako og taas nga bukid. Sa kaadlaw sila pagasunugon diha sa kalayo sa kasuko sa Dios alang sa tanang mga pulong sa mga tao, kini wala gyud hinungdan, puno sa pagpagarbo, unya walay igong unod. Apan ang duha ka mga libro nga gisulat ni Lucas, ang mananambal, kini modan-ag sa adlaw sa paghukom labaw sa pagsidlak kaysa adlaw mismo. Sila dili gayud mahanaw apan mutindog nga habog atubangan sa trono sa Dios. Ang ebanghilista nga si Lucas naghulagway diha sa iyang ebanghelyo kining mga binuhatan og mga pulong ni Kristo. Siya naghisgot sa iyang mga binuhatan sa wala pa ang iyang mga pulong, kay si Kristo mianhi dili lang magtutudlo apan usab manluluwas sa tibuok kalibutan. Ang ebanghelista gusto nga maghimaya kaniya. Siya nagpakita kanato kung giunsa paghinulsol sa mga makasala diha sa presensya ni Hesus, giyon sa pagsugid sa ilang mga sala aron mahimong matarong pinaagi sa ilang pagtuo diha sa grasya sa Dios. Ang gilansang kawatan nga naglumbay uban ni Kristo adunay samang kasinatian sa diyang siya misulod uban ni Hesus ngadto sa halapad nga paraiso puno sa himaya. Ang gilansang kawatan na nakagiuban ngadto sa paraiso ni Kristo, apan ang ebanghelyo ni Lucas mao ang libro sa dakong kalipay.
Ang anghel miabot aron pagsangyaw niining malipayong balita sa pagkatao sa bata diha sa pasungan. Ang Dios mismo nahimong tao aron sa pagpangita sa pagluwas niadtong mga nawala. Karon kita makapamatuod uban sa pagpasalamat sa Dios nga daghang katawhan nga naluwas pinaagi sa ebanghelyo ni Lucas. Ang gahom sa kinabuhing wala katapusan nagdagayday gikan sa itom nga mga litra ngadto sa mga hunahuna ug makasing-kasing sa mga magtotoo. Si Teopilo ang hataas og ranggo nga opisyal sa Roma adunay kasinatian sa kaluwasan ni Kristo nga kahibulungan. Busa siya gisaligan ni Lucas ang iyang higala og doktor nga Greko. Inubanan sa taha sa pagtigom sa mga detalye mahitungod sa kinabuhi ni Hesus nga taga Nazaret aron sa pagsulat sa tukma nga kasaysayan sa ebanghelyo sa kaluwasan didto sa Romanhong Imperyo. Ang gobernador sa Roma wala matagbaw nga adunay sentimento lamang nga pagbati apan gusto gayud sa masaysayon nga mga pundasyon alang sa iyang buhi nga pagtuo. Si Lucas nga edukado nagsulat niining duha ka libro gipahinungod kanila alang sa ilang gobernador aron pagtukod kaniya sa ilang espirituhanong kinabuhi o sa pagsangkap kaniya ingon nga magtuto alang sa iyang katungdanan nga mahinungdanong alagad sa Romanhong Imperyo. Siya nagpamatuod kaniya nga walay paglaom sa atong masamok nga kalibutan gawas lamang diha sa atong buhi nga si Hesukristo. Ang tanang nasod sa atong kalibutan mahanaw. Ang tanang banggiitang maalamon dili makapulos. Bisan kung sila makahatag kanato og kahibalo pamatuod sa ilang kinaadman ug ilang mga unahuna, si Kristo wala magtukod sa iyang harian ibabaw sa kaalam sa utok o kinibang langtip nga salabutan. Dili bisan siya wala siya magsalig sa gahom nga dunay kusog. Diha sa mga sundalo apan hinuon nagpili o kasagaran nga mga tao, mga yanong mga tao sama sa mangingisda, gatong mga ignorante, mga walay alamag, gitawag niya aron mahimong mga apostolis. Ang iyang pagpili sa ubos o kahimtang dili makadaot, dili usab kini nagpasabot nga pagsalikway sa mga bantugan o mga kusgan o maabtik sa kalibutan. Kaaway sa Dios ang mga mapahitason apan maghatag siya grasya niadtong mga nagpaubos. Mao kini ang nasakto nga panagbagay uban sa mga disenyo sa balang espiritu kun magalig-on niadtong dili kusgan og maghatag og kinabuhi niadtong walay paglaom. Si Kristo wala maghimo sa iyang mga buhat sa iyang kaugalingon apan sa tanang panahon uban sa paghiusa diha sa balaang espiritu nagbarug nga lig-on diha sa kabubuton sa iyang amahan, ang Dios Amahan, ang balang espiritu ug si Kristo Hesus hingpit nga nag-usa. Diin makita natong labaw sa atong panabot ug labaw sa atong kahibalo ang balaan nga Trinitas o balaang Trinidad adunay lig-on nga katuyuan gikan sa way katapusan nga panahon aron pagtukod sa iglesia o sa pagkuyanap sa langit taliwala sa patay nga kalibutan. Ang kasaysayan sa kaluwasan sa Dios nagsugod uban sa pagpili sa mga apostoles nga gitawag ni Kristo. Gibansay o gisugo sa pagwali ngadto sa mga tao. Si Lucas, ang ebanghilista, naghulagway sa kalihukan nining tao nga napili sa Dios og naila ang gahom sa gugma sa Dios nga nagpuyo nining mga mangingisda nga dili makadaot. Sila ang tinuod og bag-ong milagro sa kalibutan og ang bugtong paglaom sa maayo nga kaugmaon. Aron sa pag-andam sa dalan alang nining milagro ang nabanhaw nga Kristo wala magpabilin uban sa iyang mga tinun-an sa kalibutan. Ingon nga hari nga nag kuntag dumalak
aron ipakuyanap ang ilang gingarian ingon nga hanay uban sa pamaagi sa estratehiya. Ang Dios wala mahadlok sa mga sayop nga pwede mahimo sa iyang mga disipulo. Kay siya nasayod ng belang espiritu mipuyo sulod nila. Naghatag kanila og katakos aron mahuman ang iyang trabaho. Siya misaka sa langit, walay kabalaka og hadlok. Siya misaka sa iyang amahan og bilingkod sa tuong kamot sa Dios ingon nga usa ngadto sa Dios. Naghari uban kaniya, nagtukod sa iyang balang iglesia diha sa mga dautan sa kalibutan, nagbuntog sa tanang gahom batok sa Dios og nagluwas sa mga minilyon nga mga katawhan. Si Lucas nahibulong sa milagro sa pagtuo nining natago nga gingharian sa Dios sa kalibutan. Siya naghulagway sa kaugmaran sa iyang ikaduhang libro gikan sa sinugdan dapit sa Jerusalem ngadto sa pagtapos sa Roma. Magampo kita igsoon. Ginoong Hesus, buhi ka nga Dios. Amo kang gisimba, amo kang gidayeg tungod sa imong gugma ug sa natago mong himaya nga nagapanlihok sa imong iglesia. Bisan pa karon, salamat usab sa imong kaayo nga miabot kanamo. Tabangi kami sa pag-ila sa imong mga buhat ining libruha may tungod sa talahurong mga buhat sa mga apostoles. Himayaon ka o ang imong pagadako sa among pagtan-aw nining pagtulunan nga mahitabo sa among kaugalingon nga mamuhat kini sa among mga kinabuhi. Amen. Dunay pangutana igsoon, unsa ang sulod sa unang libro ni Lucas? Unsa ang sulod og tuyo sa iyang ikaduhang libro? Salamat. Nabati ang tubig sa kinabuhi. Kung aduna kamoy reaksyon, pangutana ug opinyon, i-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909-298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano. Daghang salamat sa imong pagpaminaw.